Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki o mga pinalangga ang matig paminaw. Dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay balik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita pagadumalahan karong gabi una sa inyong mahigala, Brother John Dihito o kiniusab si Brother Leve Claves. Sa pagpadayon nato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Mga igara magampo kita. Dalag pa na Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan natong mga pinalangga nga tigpaminaw sa radio, ato mga radio listener, ato mga viewers sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan karon. Kutob sa nagtan-aw karon sa ato nga programa, naminaw welcome ang tanan sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagparehensyonahan, pwede na mo higala nga makapadangat og mga mensahe nganhin namo ni Brother John, no? I-text lang ninyo sa among mga number or pwede diri sa comment section sa Facebook nato, no? I-send ang inyong mga messages or unsa may mga mensaheng importante nga inyong ipadangat dinhi. So ato na nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa dinhi sa Radio Higala sa kini ang maayong balita. Panialang sa pa makasulay og lantaw sa atong live, i-search ninyo Higala diha sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. I-follow lang ninyo kanunay ang atong programa para ma-updated mo mahigala. Palihog lang pod atong i-share kanunay ang atong programa para nga daghan sad ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo or sa mga tubag sa pangutana nga inyong gipadala dinhi sa ato nga tulumanon. Subliyon na mo ang tanan ato nga gina-welcome karong gabi una. Welcome ang tanan. So di pa kong padayon sa nanigala, ako sa nihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagampo. Mana dong. Okay, padayon ta higala nga tusunahan. Okay. Okay, padayon ta mga higala. Wala ito'y tingog, no? Okay. Ato nga gina-welcome ang tanan kutob sa naminaw og naglantaw karon sa ato nga programa kinasing-kasing muna mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. So, pwede na mo maka-text din na mo, pwede na mo makapadala o mga mensahe, greetings ba, mga birthday greetings, mga panimbaya, or kaha pangutana. O niya, amo sang pahibalo kanunay sa mga kahigalaan nga kining ato nga programa higala, welcome ni ang tanan nga musalmot din sa atong programa. Naba mo yung mga contribution, dugang tubag, sa pangutana, or kaha reactions or follow-up questions ato na nga dawaton dinhi nga para nga
una nato biyae na nga pangutana, nasabtan yun nato og ayo. Unsa ang ipasabot sa Bible. Nya wa sa tay lain nga dang pandinhi sa pagsusis kamaturan mao ang balaang kasulatan. Muna atong programa, based on the Bible na siya, no? Mga pangutana nga inyong ipadala diri, ang mga tubag ana ato yung ibasis Biblia kung okay ba sa Bible. Mana nga di lang po ta masakitan, malain og ang ato nga baruganan nga wa sa Biblia. Kaya mutugan lang po nga wa na sa Biblia. Ang eksaktong pagtulunan ka ng pagtulunan nga mabasa sa balaan na kasulatan. Okay, padayon ta mga higala sa nahano ato ta sa ato dingi congratulate karong gabi na ang nabaptize kaganiha nga dinhi sa crusade sa Pandan, pero kini sila mga radio listener ni duha ka buok si Brad Ernesto Rimulta, o tigpaminaw ni sila sa radio, o nagkita ni ganiha, o niya sila si Brother Wilfredo Pubadura, ato po rin nastadihan sa una, mag-aabot tunga sa itong mga doktrina, o niya nabiyaan lang ito nato, taas panahon niya, napalgan karon sa mga Bible worker nga na groundwork diha sa Pandan. So ganiha, naka-decide sila og baptism. So salamat kayo. O niya, congratulations po ni Brother Ayan, no? Brother Ryan. Brother Brother Ivan Ritoya. Sir, salamat sa imong desisyon, no? Ang midawat ka, pinaagi sa bautismo. So congrats, no? Congrats, Brother Ivan. Salamat kaayo. Anya, adto tahigala sa pagtagad no nini nga mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen ato ning tanawon. Okay. Niya si Jimari Kalapuan. Niya, salamat sa imong pag-love, Sister Jimari, o pag-pray. Thank you kayo. Niya po si Brother Felipe Dilao. Maayong gabi. Good evening po dia, Brother Felipe. Brother Pipi Dilao dia sa Anapog, no? Ang usas atong mga elder dia sa Anapog. Good evening nimo dia, Brother Pipi. Uban siyang family. Niya po si Brother Jerry Nailon. Salamat po sa paglab, pag-pray. Salamat kaayo. Niya po si Madslia Muñez sa Manila ni. Okay, ganiha kay na-off to ang switch there sa microphone. Wa ito tingog kaganiha. Niya po si Brother Rufino Moreno. Dito sa Nicias Kadon ganiha. So, nangantami ditong mga ang present dito nga nakatambong ato sa personal ministry. Nakatambong dito. So, salamat kayo sa tumakigsunan nga mga nakakabig, pinaagi sa ilang pagpaminaw sa atong programa. So, ubay-ubay ko dito, nanindog o niya, salamat sa inyong pagkanta sa atong theme song, no? Thank you kayo. Salamat sa paglab ug pag-pray. Niya po si Sister Lynn of Korea. Mayong gabi mga kuya og sa tanang naminaw. Okay, good evening Sister Lynn. Salamat sa paglab ug pag-pray sa atong programa. Niya po si Ayan Kevin Dorotan. Salamat po sa paglab. Tuluyod ka mga heart yung gisend. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi sa mga kaigsuunang tigpaminaw o sa mga nag-view nini nga programa. Kini ang mayong balita o mayong gabi usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So, maayos ang gabi ni mo niya, Brother Ronilo, niya ang Diyos po magpanalangin ni mo, oban sa imong tibuok panimalay. Okay, ato ni i-continue pagbasa higala, ato pong nakita din si Robin Dilantar de la Piña. Maayong gabi sa tanan from Carigara, Leyte. Okay, good evening no, Brother Robin de la Piña, nga nanukad sa Carigara,
Carigara Leyte. So thank you kaayo. Niya ato ning tanawon pikas nga screen, ato ning pulipiliho ni Gala, ato ning tan-awon ang mga nag-love sa atong programa. That means nga nag-send sila mga heart. O niya nag-like po sa atong programa. Ato ning unahon mga higala ang mga nag-love sa atong tulumanon. Niya si Sister Helene Romagos Ilarcosa. Niya po si Jimare Kalapuan, Lynn of Keria. Niya sad si Glenn Tumampos, Milmar Escalikas, Mike Lucina, Dick Virelio Perpetua, Burns Katakes, Jerry Nailon, Ronilo Itang, niya po si Jenny Rama Fermin. Okay, muna ato nakita nga nag-send og heart din sa atong programa. Anya arita sa pikas mahigala sa mga nag-like sa atong tulumanon. Niya si Juna Lisa Montero. Okay, thank you kayo, Sister Mona, Sister Montero, no? Juna Lisa Montero. Niyasan si Felipe Adilao, Aniceto Priscilias, Alfredo Sahul, Anthony Hirona, Ginalyn Lumuntad, o Grofino Itang. So muna ito nakita nga nag-like sa ato nga tulumanon. O niya, padayon tayo kala ato ning lilion makadiyot ang nahidugang nagtanaw sa ato nga programa. Okay, ni asad si Glenn Tumampos. Mayong gabi ninyo, Brad Lib o Brad John. So good evening, Brother Glenn. Salamat sa imong pakikuban sa ato nga tulumanon. Okay, tingali si Brother John, apay iyang pangumustahon. Okay, sa tanan na lang naminaw ro, no? Salamat kayo. Onya, God bless natong tanan. Maayong gabi. Dalaygon ng Diyos sa atong mga kinabuhi. Okay, ako din pangumustahon. Ako mga silingan sa mabuli ka nagkaduol na raba ang crusade, no? Atong gipangumusta diha karon sila si Sister Mercy o ba ni dong sincere yung family magsugod na ugma atong crusade. So anak ta diha na Sister Rachel. O niya ato siyang pangumusta si Brother Felipe Gutierrez, kauban ni Rosemary. Mga Sagadia family, mga Espinosa. Kumusta sad ang mga Pasiol, Clavis family. Ngadto sa ni Berbina, iyang tibok family. O niya, ngadto sad sa pamilya sa mga abayon diya, no? Kumusta ni Enelia, ni Serapino, ilang mga silingan diya karon. Sila si Chari de la Cruz Nugas uban sa tibok niyang family. Mayong gabi. Ilang bagtutron diya ilanan. Atong gina-welcome. Bisan pa man sila si Eric Sinoy, iyang pamilya. Ngadto na ni Brother Roy, Sir Galay diya. O niya nila ni Arturo lang, Dailing. Good evening. Sa tanan lang diha nun dapita sa Mabuli. Labi na diya sa Puro Klumboy, masiligan lugar. Ato nga ginasublig pahibalo. Ayaw niyo si Piata Ugma Adlawa. Okay, naatay trapal atong gitaw de gituyo ta na kay ining atong panahon 101 man parang makapasilong ta pagkapasilipod ta diha sa trapal. So atong gihangyo awag atong masilingan nga ana ta diha tambong ta kay nagit tay makuha matagabi nga mga pagtulunan nga gikan si Ginoo sa panglawas o pagtulunan may tungod sa pong si Piata mahigala kita kets ta ugma, no? Okay. Ato nga gipangumusta diyan tanan sa biyan Tagalibo nga always naminaw no. Good evening sa tanan nga Tagalibo. Ani ato sa i-insert Brother Libin, no? Mo insert lang ko kinini ang ato dagi congratulate ang atong listener kay nung kurumantong text niya sa una diri sa kuha des imo des atong program og ang iya atong murag na kuan lang naay atensyon sa atong programa pero tinuod magyud ay. So Brother Wilfredo,
Pobadura, nakasalamat kayo ha nga nagpabautismo ka na kaganina. Kaning mga apelyidong Pobadura, dugay nagigkain ako na nga nakaila kini may mga Pobadura dinhi sa kuan kan habagat dinhi sa 108 Medellin. So Brother Wilfredo Pobadura, salamat nga kaingnon ko raman to sige ni mog text dire sa una unya naa kay medyo murag kuan pangutana atong ano man nga og mo kuan ka mo text ka sa amo dili man makontak so gitagaan ti kag rason ato pero wa man gid ko magdahom gyud na wa masag ka bitik-bitik nga may desisyon ka na di ay sa pagpabautismo. So salamat kaayo. Kinsa pa tong usa ka listener Brother Libing nga nabautismohan ganina? Si Ernesto Remolta. Igunsa nila kanis asawa ni Brother Pariente na nila ni sino? Brother Joel Seno sa iyang papa. So Brother Ernesto Remolta, congratulations ha. Tulo unta ni sila. Pulos yun mga listener. Kini si Richard Mantos. Doon nalay problema silang pagpuyo siyang asawa kapikas. Muna nga wa nabautismo kaya pero reside siya alang sa baptism. Okay. So dito po siya, tamong siya dito. Yan, kahimamat dito, nagpicture-picture mi. Kaming tulo, no? Mga kuan ka ng mga radio listener na na-convert, nabautismuhan. Niya, kauban sad ni Sir Ivan Ritoya. Atos nang ibabustudihan ito sa Anapog. At last, kaganiha, nabautismuhan na yun siya. So, congrats, no? Okay. Libay ta Brother Libby aning panalangin sa Ginoo din sa atong programa nga atong mga listener niya nagkadaghan sa nagkalain-lain mga lugar o dapit ganiha kay ubay-ubay ganito nanindog ba John? Kadito man pamilya nila ni Amay Pitugo. Daghan ko na sila. Si Brother Bilita, sila si Buyusi, Mr. and Mrs. Dito na sila. Niya, basta kay ubay-ubay ito nga dito. Sila si Brother Rupino, Moreno, ug uban pa. Gama fellowship man. Association gito. Association. Walang kayo di lang gidaghan nakatambong taga Kabangkalano mangani dito nakamandiha ang daghan nagpunpun natong mga radio listener. Brother Libby, ako ba maghunahuna ko mamalandong ko nga maabot gyud ang panahon nga hatagan sa Ginoo ako ra niha nga hatagan sa Ginoo himala ning ato nga programa kay kaluoy sa Ginoo sukad pa kaniadto hangtod ron wala magidtas Ginoo biyae. Naa man gyud mga kalag sa nagkalain-laing mga lugar o dapit nga nagagikan sa nagkalain-laing mga pundok nga sila ato gyud ni nga mga avid listener nga sa ilang pagpaminaw ang Dios nagapanalangin ang Espiritu nagatandog sa kasing-kasing makadecide sila sa pagpabautismo. So congratulations sa tanang mga radio listener nga nakadesisyon sa pagpangalagad sa Ginoo nagdawat sa bautismo. Sukad pa sa una hangtod karon. Okay, niasad si Sister Ginny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Please greet ko nila ni Bro Ronnie Rizal, Sister Mayflor Rizal, Bro Angeles Rizal, Sister Merlinda Rizal, Bro Ricardo Incabo, Sister Bibing Incabo. Kuha man mga nabautismuhan mga mo po radio ni listener dito ni sa kuan minapasok naghimos lang church dito. Sa Victory. So mga radio listener po sila. Ang 21 nga nabautismuhan radio listener andito to sa Barangay Pinapugasan sa Escalante City. Layo ra ni. Kay ang ila Victory sa minapasok sa ang kantong 21 nga nakuha na nabautismuhan sa atong Pinapugasan, Barangay Pinapugasan, Escalante City. Unya nalipay tang si Brother Primo Maasin usa sa mga inunta matan-aw nga nanguna sa ilang tanan kay sabay man silang nabautismuhan. Niya po si Bibing Incabo sa ila ni Tio Eduardo Solibio, nila ni Tita Nini Miriam Solibio, og sa akong bana di ay naminaw nag-prepare og ballpen og papel kay ginadyat daw niya ang mga verse
ninyo o kana. sa akong mga anak usab Kana insakto na na, insakto minaw na. jud always way salang. Thank you. Okay, okay. Salamat nga inyong ginakuan, gi-take note ninyo ang ato ang mga verse diri nga kuan nya naa naman mo yung mga Biblia inyo gina nga tan-aw, no? Salamat kayo ni ana nga mao na insaktong pagkugig yun, kuan ba, pangita sa bahandi sa kalag. Salamat kayo ana. Anya niya sad si BT Jungal Munde or Munday dere. Watching po PTR kag maayong gabi pod sa inyo tanan sa inyong PTR. Anya niya pod si Annalyn Barnes. Good evening, watching from Hilutungan, Kawayan, Masbate. God bless po. So, good evening, no? Kumusta sa tanan Mr. taga Annalyn Barnes. tanan taga Hilutungan Island, Kawayan, Masbati. Kumusta mo dihang tanan? Salamat sa inyong pag-view sa atong programa. God bless ninyo diha. Okay na po si Roland Nereginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulamanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Metro Manila o diha sa Cebu, sa Mindanao o sa tanang makaigsunan ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Okay, God bless also Brother Roland Nere Ginon. Okay niya po si Sister Leah Muñez or Mads Leah Muñez. I-live pads aron kapaminaw ko sa cross. Sa crusade na. Sa crusade. Crusade na kana na ang kumayo man ka ng mga bahin na Brother Libby mag-live gina niya ni Brother Libby Marer. Mag-signal lang dito sa kuan sa internet maka-live yun ta. Okay na po si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat po sa pag-love sa ato nga program. Ato sa nakita si Brother Cesar Elguera. Mayong gabi mga brother. So good evening Cesar, Brother Elguera Cesar. Salamat Brother Cesar, no? Malipay gyud mi diri magkakon kanibang mga radio listener nga nabautismuhan na. Kalipay gyud na namo. Salamat kayo sa inyo aging paghatag og usa sa mga kuano ang Ginoo magid mo'y tuburan sa tanan, pero salamat sa inyong makakuan kay mi nga nag-text mo nya na mo mga mensahe malipay ma-strengthen mi ni ana kay kamo man gud mga ingnon ta living witness mo mga nahimong buhing bunga sa ato nga programa dinhi sa kahanginan. Salamat Brother Cesar Ilgira diha sa barangay Kalupaan sa Negros Gihulngan City. Gihulngan City sa kuan man kanang Oriental maning ilaha. Good evening sad ni Doktora Roda Likigan. Ay ma'am, may Dito gabi po dia siya ma'am. sa asosasyon kaniya sila si Sir Rio. Ay, Sir Sir Rio Rio Likigan. Likigan. Sir, Oban may siya gabi family. ni mo diha sir. No? Thank you sir. Good evening. Niya po si Brother Felipe Dilao. Salamat po sa pag-send og daghan nga heart, no? Salamat kay Brother Felipe sa pag-love nimo sa ato nga program. Niya po si Johnny Serenio sa kuanin Silagan, Biliran. Brad Libby og Kuya John. Good evening, greet lang ko sa tanang mga suking tigpaminaw ni ining among kinining amo maong programa. Watching live diri sa Barangay Anislagan, Naval, Biliran. Salamat sa pag-pray o pag-love. Brother Johnny Serenio. Okay, no? Niya po i-send si Brother Cesar Elguera. God bless mga brother. So thank you, Brother Cesar. Anya, ato po nakita din si Larry M. Orsal. Good evening, Kuya John o Kuya Libby. Nagtanaw na sadmi diri sa live og naminaw sa radyo. Doble gyud. Nagtanaw pa sa live unya minaw pa sa radyo. Sa ato Salamat. pa ang ila audio video. Oo.
Salamat kaayo sa mga kaigsunan nga ni-surrender sa Ginoo o nidawat sa bautismo. Adunay 14 ka mga hamiling kalag nga nabautismuhan didto sa Olivo uban sa pag-initiate ni Pastor Anil Mahinay. So congratulations din sa tanan nga mga congratulations sa mga kaigsunan o ni Pastor Anil Mahinay sa mga 14 ka mga hamiling kalag nga nakaalagad ngadto sa Ginoo. Sakop na baron sa distrito ni Pastor Anil Mahinay ang Ulibo. Ambot ka, marag ambot Pero dili siguro. initiate Basig basin o kuan lang. Oh, basig nag-initiate ang sig bautismo version. Yes. Okay, ato pa ning delikatan ang pikas nga screen higala kay daghan man gud nga mga mensahe nga midangat dinhi ato nilang taon ang naglab, nahidugang naglab niya si Jenny Rama Permin, Brother Ronilo Itang, niya po si Ariel Cababan, Jerry Nailon, Scout Ranger Senior, Belinda Lohira Tirana, niya po si Gloria Ferrer, Burns Katakes, niya ni asad si Bibeth Mariquet Lederos Orsal. Okay. Niapod si Larry Orsal. Kanya, dirita speakers may gala. Tanaw na hidugang nagtanaw. Niapod si Mila Rose Argawanon Welski ML. Niapod Anthony A. Herona. Okay, as of this time, mautoy mga nakita nato nga nahidugang nga naglantaw sa ato nga tulumanon sa radyo niya po si okay, ato na nabasa. Makahimog ya po mahigala sa pag-send og mga messages. Kaya ato lang isalot og basa no niya po si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat kaayo sa pag-pray og paglab kanunay sa ato nga programa. Okay, ato ning liliod makadiyot higala diri sa ato nga touchscreen no. Ato ning tan-awon ang mga kahigalan o mga kaigsunan nato nga naglantaw pod. Kaya atong po ning gi-share ngadto sa mga ngadto sa public. Niya si Pare Duming Bunukan, good evening Brad Lib og Brad John og sa tanan nga nagsudong nini nga programa ha. God bless natong tanan. Salamat sa pagpray og paglove Brother Duming Bunukan sa ato nga tulumanon. Anya, thank you kaayo. Ato sanggi ato ning basahon ni gala ang atong keypad kay marag naa sa toy mensahe ubato nato na erase. Atong tanan niya Polster Philly Disor. Good evening and happy Sabbath sa tanan. No? Kaganiha, happy Sabbath to. Okay. Wa naman tay atong panahon nila gamay na lang diri ato nakita. Anya niya si Larry M. Orsal gi-invite ra kuya ang district pastor dito si Pastor Apolinario Hermoselia. Okay. May kibaw na ko kay kuama sa ni sa social media ni si Apolinario Hermosilya. Maayo kay kinini ang kuan ra na antura day si Pastor Anil. Manay district leader sa dito ron? Si Hermosilya. Apolinario. Yan yung adto lang si kamaradim na siya ordained. Panaos bautismo mo si Pastor Anil Mahinay ang ipada siguro ito kay taga dito man sad gina si Gawas nga taga Pastor diha Anil. ordin na pod. Ordained na pod siya. Okay, di ta magduga higala mo ato tas pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon karon nga gabi ato to pangitaon adara. Good day ninyo, Brad. Ang inyo hilig man mo og ingon nga sumala sa mabasa sa Biblia nga adunay apostol nagbautismo. Hilig ni dunay ay basa sa Biblia. Doon na ba'y apostol nagbautismo sa dagat? Kay kamo ra ba usahay dagat ra ba mo magbautismo gikan kang Friday? Okay, mo ni pangutana nga ato ngat
saluan karon by ingon din nga Brad, ang inyo hilig man mo og ingon nga sumala sa mabasa sa Biblia. Okay, Bible based man ta. Siyang pangutana, may mabasa ba kuno sa Biblia nga dunay apostol nga nang bautismo dito sa dagat? Kay kamura ba usahay sa dagat traba mo magbautismo? Brother John. Okay, dagang salamat niya na Brother Libby. Mahitungod anang bahina nga mangita gyud mo og kuan nga duna bay mga apostoles nga nagbautismo dito sa dagat. Honestly, wala ko'y idea ni ana kay dili man sad gyud ingon nga common kana nga gihisgutan nga ang bautismo adto gyud sa dagat kay ang gitudlo nga bautismo unang-una adto man sa lalom nga tubig og ang igabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo og ang pagabautismuhan kanana ang kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, Mateo 28 unya 19 ug 20. Og moingon mi nga hilig mi moingon nga based on the Bible. Ang among pag-ingon based on the Bible kanang pagbautismo diha sa lalom nga tubig based on the Bible man na, dili man na wisik-wisik, dili man na gibo-bo. Tan-awa ha, kung ato nga tan-aon sa Buhat Kapitulo 8, versikulo 36 ngadto sa 40, nga samtang si Filipe mi sabay pagsakay sa kalisa ni adtong Eunuko gikan sa Jerusalem nga nagsimba, nagbasa siya sa basahon sa propeta nga si Isaias. O gunya, wa man pud siya kasabot sa iyang gibasa, ang Espiritu Santo misulti kang Filipe nga naay tao nga nagbasa nga wa siya kasabot sa iyang gibasa, nagsakay sa kalisa uban ka kaniya. Busa si Filipe, mo niya Buhat 8:36 ngadto 40. O gunya, si Filipe misakay og unya sa pagsakay niya nangutana siya, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang maong Eunuko miingon nga unsaon ako pagkasabot kung walay tao nga magpasabot. So imong makita mahulagway nimo nga dili sa tanang higayon ikaw nga nagbasa makasabot ka sa imong gibasa, kundi naapoy mga tao nga gamiton sa Ginoo nga makapasabot nimo sa wa nimo masabti sa imong gibasa. Og tungod niini nagsakay sila sa kalisa, unya kining maong Eunuko usa man ni katawo nga sulugoon sa rayna didto sa Ethiopia nga mao si Rayna Kandasi. So gikan didto sa Gaza paingon ngadto sa Ethiopia kay muuli naman tong mao nga Eunuko, imong makita kung pila na ni kamilyas ug nianang gilay ununa hilabyahan daghanang mga butang na nga ilahang nga nahisgutan og natun-an. Ug ang record nagingon, og samtang sila nagpadayon sa pagpanaw, nakaagi sila og tubig. Ug ang Eunuko mingon kang Filipe, tan-awa ana ay tubig, unsa pa may nakakulang sa akong pagpabautismo. Og si Filipe mingon kaniya, kung ikaw nagatuo kang Hesus, ingon nga siya anak sa Dios, mahimo. Unya ingon sa maong Eunuko, ako mituo nga si Jesus siya mao ang anak sa Dios. Unya mihunong sila sa kalisa, unya milugsong, tanawa ang record. Og matud pa, og sa nabautismuhan na ang Eunuko, sila mihawas dayon gikan sa tubig. Kanang pulong hawas, kung ato na nga tan-aon, tandaan nato na nga lalom gyud na. Unya tubig man nining panahon na dili pud ni dagat. So ang importante diha mao nga nasunod nimo ang proseso sa bautismo, dili nang wisik-wisik, dili nang pagbubo kundi iunlod. Kung imong tan-aw diha, may panahon gyud tinuod nga ang Seventh-day Adventist magbautismo anha sa dagat. Pero wala man ay question na nga anha sa dagat o matubig madagat nga naman kay ang tuyo ang paglubong raman ang bautismo. Importante nga ang tao gibautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumala sa Mateo 28:19. O gunya ang gikinahanglan mao
nga ang taong pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. So dili na pwede nga yano-yano lang ka og bautismo din ha. Unya wa na tudlo sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo, human sa bautismo ana nagpabilin nga born again pero together again. Nga naman wa man makita ang kabag-uhan ug kausaban sa kinabuhi. Gikaon ra gyapon ang wa itugot sa Dios nga kaunon, gilapas ra gyapon napulo ka sugo, gilapas ang adlawng pagpahulay. Ngano man tungod kay ilang gibautismuhan nga wa tudlo is pagtumas tanang gisugo sa Ginoo. Nganong wa nila tudlo kay ang ilang doktrina ug ilang pagtulunan wa nang sugo kay didto ra na sa Israel. Karon atong klarohon pa sa Mateo kapitulo 3 versikulo 13 paingon ngadto sa 17 gisulti na nga si Jesus miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Og si Juan misulay sa pagsalanta kaniya nga nagingon, ako ang may kinahanglan nga imong pagabautismohan og ikaw hinuon ang miani kanako. Og si Jesus mingon kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini sa tibuok pagkamatarong. Mao na gisulti diha sa bersikulo 15. Itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini sa tibuok nga pagkamatarong. Busa kinahanglan gyud sa usa ka tawo angay gyud buhaton ang pagbabautismo kay maunay pagtumas tibok pagkamatarong ug imong basahon sa ubos ningon og siya mitugot na lang. Ngano man di man unta motugot, di man ta mosugot si Juan Bautista kay siya untay angay bautismohan ni Jesus niya. Si Jesus na yung magpabautismo niya. Pero ingon si Ginoong Hesus, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini sa tibok pagkamatarong ug ang record og siya mitugot na lang. Sa bersikulo 16 nagingon, og sa nabautismuhan na si Jesus siya mihawas dayon gikan sa tubig. Tanaw kanang pulong hawas inyong una-una na sa wisik-wisik na pagbuo na kanang hawas, maghawas ka ba kaha og wisik-wisikan ka lang, bubuan ka lang, ug ikaduha pa dili masana gamay bata ang ginhang bautismuhan dagko naman. Og sa nabautismuhan na si Jesus siya mihawas dayon gikan sa tubig. Tanawa ang Espiritu Santo mikunsad sa ibabaw niya, mikunsad ingon og salampati, mikunsad sa ibabaw niya. Ug ang usa ka tingog gikan sa langit nga ningon, kini maong akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. Tanawa, kung imong tan-awon ang presensya sa insakto og tinuod nga bautismo, naa ang presensya sa tulo ka persona sa usa lamang ka pagka-Dios. Timani, sa Jesus gibautismohan ang anak. Humano bautismo si Jesus, ang presensya sa Espiritu diha mikunsad ingon og salampati. Then ang tingog dito sa langit nagingon, kini maong akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Karon, kung gigamit nimo ang bunyag sa dili mao may kalipay kaha ang Dios, karon diya nagpasabot mo bitong si Kristo nagingon nga sa Mateo 28:18 ngadto sa 20, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw ka maghimuan ninyong mga tinun-an, tun-an gyud may bustadian. Daghan ng mga higayon o mga lugar nga may mga taong manuol sa simbahan sa Adventista. Usa na ini si Brother Ricardo Incabo. Wa man na siya mabautismo higdiritso. Bisag ni presenta siyang magpabautismo nga naman kay gingo da tudluan. Nga kanana nga himuan ninyong mga tinun-an, tun-an nga magapangbautismo kanila sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao to nga sa pagbautismo ni Kristo nakita gyud ang eksena sa tulo ka persona sa usa lamang ka pagka-Dios. Si Jesus ang anak, ang Espiritu Santo ug ang amahan. Minsa kini ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Balik ta sa bautismo, madagat man na o tubig or dili dagat, ang importante nga gisunod nato ang insakto nga proseso sa bautismo. Unsa man na? Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kinsa man sumalas Mateo 28:20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tudloy ang taos pagtumas gisugo sa Ginoo, bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo, madagat man na, masuba o matubig. Ang importante gisunod ang proseso sa bautismo. Brother Lebe? Okay, kung salamat Brother John. So, muadto ta higala sa pagpadayon sunahan. Ato ning darekyatan makadiyot higala. Okay, ato ning basahon ni hi Kuya John o Kuya Libby.
nagtan-aw mi diri. Salamat kaayo no. Kanya adto ta mga higala sa hatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nga gipasupot diri naghisgot mahitungod sa bautismo no. Kini bautismo. Kay basta kining atong mga higala nga nagilingaw mangita lagi pangutana nga makapangutana sila pero indot pa nahigala kay aron makakuha sa pagtulunan ang uban no mahito labi na mahitungod aning topikuha sa bautismo nga iya nga gipangutana karong gabi una. So salamat kay sa pangutana. Ang pangutana akong sublion. Okay, ato ning tanawon pangutana sublion tanig basa. Siya din good day ninyo, Brad. Ang inyo hilig man mo og ingon nga sumala sa mabasa sa Biblia. Pangutana, may mabasa ba sa Bible nga dunay apostol nagbautismo sa dagat? Kay kamura ba usahay sa dagat mo magbautismo? Okay, tinuod na. Daghan nga higayon nga ang na-decide nga magpabautismo sa dagat. Daghan kayo. Kanya gani ang uban nga lugar sa Mas Mindanao na as mga kabukiran mangita silang tubig. Suba ang uban bautismuhan. Basta kay ikaunlod lang ang tao. Nagkalain sitwasyon ang uban anha sa mga baptistre na ay baptistre gipangbuhat o mga iglesia sa mas Kadawan na atay na baptistre ang Kadawan Church. O niya naapoy Villa Pidjoroba Resort. Open po kayo na sa baptism diha sa Kadawan, no? Gani ang asosisyon ang gibautismuhan kaganiha dito sa bautismuhi sa Villa Pidjoroba Resort. Usa na ka nindot sa kaayo. Ganahan po ang mabautismuhan kay usa ka matahom nga lugar mga higala ang Villa Pidjoroba Resort diya sa Kadawan. Alang sa itong mga naminaw, gusto mo higala mo pa-relax, bisitahin na nyo napita kay nindot ka na nga paradise diya sa Kadawan ang Villa Pidjoroba Resort, no? Ana diya ginahimo ang mga baptism. Gani sa ubang lugar, ana na gani strapal. Magpurma lang murag tangkal o niya ibutang ang trapal, butangan og tubig. O niya bautismuhan ang ni-decide alang sa bautismo. Ikaunlod sa tubig. Ang uban gani kay nagkarindain jud ang mga pamaagi bisan gani sa mga bilangguan. Mga piniriso ba? Kay sa Seventh-day Adventist na sa gitawag og jail ministry sa kanila sa laing mga lugar. O niya, mga piniriso nga makonvert, mudawat sa Ginoo pinaagi sa bautismo, murag dili man jud ng advisable nga atos dagat kay di matakasimba silang unahuna, basig dalhon ditong managan una. Sama atong baptism ginahimo diri sa Diris Bugo, sa BGMP's Bugo sa una. Kadumdum ko so na nga ang Nailon SDA Church nag-sponsor nato diya nga taghimo ta og jail ministry. O niya, sa panahon nga dunay ni-decide nga magpabautismo, among istoryahan ang chief warden. Naingon siya nga og magbautismo kay okay ra, pero dili ko musugot og adto sa dagat. Kay kinaraban dagat sa loyo sa BGMP's Bugo, mabaw, paingon nga to sa pantalan. Siya nga, di man ta kasiguro, base og ang piniriso dalos dagat, managa na niya, maluya, goko doon yung mga BGMP personnel. Siya nga, musugot kong baptism kay ila man ang katungod,
nga magbago sila, nag-decide sila, naman tayo freedom of religion. So, sugot ka bautismuhan sila, pero din hilang sa sulod sa jail. Pwede, sa Diyos gito, pwede ka ng baril gani, ato lang pahakutag tubig sa mga piniriso. So, nahitabo gito ang baptism diha sa BGMP sa Bugo, diha sa baril, basta maunlod. Sa Biblia, wa magay specific na gibutang diha. Naay bautismuhan sa suba, sama ni Jesus Christ. Gibautismuhan siya dito sa suba sa Jordan. Aniya, sila si Felipe nang bautismo sa lanaw. Nakagi sila lanaw nga tubig. Gibautismuhan, namautismo dito sila. Sa diha nga may-decide. Aniya gani, si San Juan po, atong mabasa din dinhi sa Juan 3:23. Og si Juan usab nagpangbautismo didto sa Inon, dool sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig, og ang mga tao nangadto og gibautismuhan sila. So why gibutang specific? Naghiskot lang din nga matod pa din kay didto daghan man nga tubig. Basta daghang tubig higala. Kanang dagat di ba na tubig? Tubig na dagat Kay kanang mga suba, padung man ang atos dagat. Ang dagat ko lang siya kinatibukan ba nga tubig. Kay ang mga tubig ikas bukid, padung na ngadto sa dagat. So diya sa dagat, pwede na bautismuhan. Atong tanawon ragod ang dinihinisi sigala o unsay gisulti sa balaan kasulatan. Okay. Nagihini atong mabasa nga okay, ato nin tanawon. Ingon ni ang dos, Genesis 1:2, og ang yuta awaaw og walay sulod, og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman, og ang Espiritu sa Dios nagalihok diha sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Gitawag mga tubig, unya kari ka sa 6. Og maingon ang Dios, mahimo ang hawan, ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, og pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa tubig. Unya ingon 7, og gibuhat sa Dios ang hawan og gilain ang mga tubig, og diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan, og nangahimo kini. So naghisgot og tubig higala katong paglain sa Ginoo gikan sa tubig, gikan sa mamala. Unya tanaw na to di Anges, og ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta, og ang katilingban sa mga tubig iyang ginganlan nga mga dagat. No, gisgot na din ang katilingban sa tubig, kana matingob ng tubig, gitawag siya og dagat. So ang dagat, tubig na. Kay ang dagat higala, mga tubig na, gikan sa ang mga tubig gikan sa mamala, padung na ngadto sa dagat. Unya, kanang tubig nga gikan sa ulan, gikan ra po na sa dagat, kanang evaporation ba? Mo evaporate na, nga mutabang na dito, apos dagat, parat na po na siya. Cycle na magod na. Muna nga, wag ginay problema. Kung asa, bautismuhi ang usa ka tawo nga ni-decide sa pag-alagad sa Ginoo. Basta kay ang bautismo nga gi-perform ngadto sa usa ka na desisyon midawat sa Ginoo sa bautismo, basta ka ng bautismong tinuod. Kanang tinuod bautismo ba? Unsa man ang pulong bautismo? Ang tinuod nga bautismo higala, dili kadtong sprinkling, wisik-wisik. Dili pod pouring, kanang pagbubo og tubig sa ulo. Doon na may mga kahigalaan na to. Doon ay mga pundok nga ang ilang bautismuhan, ang ilang bautismo higala,
bubuan og tubig lang ang ulo. Ang uban wisikan, sprinkling. Maunay di mabasa sa Biblia nga ang bautismuhan wisikan og tubig. Kay ang pulong bautismo nagikan sa pinulungan sa Griego nga gitawag og baptiso. Ang meaning sa pulong baptiso, pag-unlod sa tao ngadto sa ilawom sa tubig, paglubong diha sa tubig. Managkalugan sa pulong baptiso, ilubong ang tao sa tubig. Onya karon, ang usa ka tawo imong giwiskan og tubig, giingon na nimong nalubong na sa tubig. Uy, di na, murag ilad ba? Ingon tang nabautismuhan na siya, nalubong na sa tubig. Unya sa pagkalubong anang giwisikan na magtubig ang ulo. Nalubong na sa tubig, unya gibubuan lang tubig ang ulo. Kanang word nalubong sa tubig, iunlod yun ka sa tubig. Iunlod sa tubig. Muna ang meaning sa pulong bautismo. Kay ang waman magsulti diha nga wisikan lang og bubo munay unbiblical. Munay wa sa Bible mga higala. O wa sa Bible na siya. Hinoon, gikan sa unang panahon, ang ato mga higala nga nag-perform ana, ang ilang bautismo original, kada original sa Biblia, nananas history. Bisan pamagani, panahon ni Constantino sa dihang nakabig siya sa Kristiyano, gibautismuhan siya sa Kristiyano, immersion. Kaya doon na pamagito napalgan nga baptistry, diin dito gibautismuhan si Constantino. Pero, ginabudlayan siguro sila nga moadtog dagat, mag-adto pag baptistry, adto pag suba, magkabo na lang tubig. Ang leader na lang, pastor, pari, ministro, mao na lang magkuhag tubig. Wisik-wisikan lang tubig ang ulo. Bubuan na lang gamay tubig ang ulo. Wa na, bautismo na. Wa na gis Biblia. Kay based on the Bible man ang aton higala, ang bautismuhan, kinahanglan ang tao, i-unload ngadto sa tubig. Kay ang taong bautismuhan, kanang patay siya sa iyang pagpakasala. Gilubong ang iyang mga sala diha sa tubigon nga lubnganan. Muna ang insaktong bautismo. Unya, ang bautismo nga insakto, ang bautismuhan katong may buot na. Pwedeng bata, basta di lang masuso. Pwedeng bata ka ng bata, tingali mga 7, na may bata nga 7, abdik na kay gunahuna. Kay mo start na magani sila eskwela. Ang size na magani, mo eskwela na magani na, makamaon na magani. Basta mo sugod nag-andar yung gunahuna, makakato na siya, pwede na Bible studyhan. Nga depende sa kahimtang sa bata na may bata pod nga bisan nag-edad ng 10 anyos ang iyang buot mura pag 4. Murag kuan kay ba kanang abnormal ba? Abnormal. Naay bata nga city pa nga na bautismuhan kay perting abtika na. Imong pangutanon mainang mutubag unsang pagkauna ang gidilis Ginoo, may nang mo answer ngano nga Sabado kapahulay may nang mutubag. Pero naay bata nga bisag 12 ng edad. Pangutanon nimo magising-ngisi lang, wa murag way buot ba. So di po na angay ang bautismuhan. So ang angay bautismuhan kadtong taong may buot na nga kasabot na kung tudluan Bible studyhan mga higala. Ang wa sa Biblia kanang gitawag og infant baptism. Wa gitay mabasa ana nga record sa Biblia nga dunay infant, kanang infant gani mga 1 ka buwan, 2 ka buwan, 3 ka buwan, mga infant na wa pa ginay buot, wa pa ginay hanaw mga higala sa kalibutan. Dili pa ginaangay bautismuhan. Munang diya sa Biblia, ang gibautismuhan sa una, kadtong mga tao nga ginatudluan sila sa pulong sa Ginoo. Sa panalitan sa buhat 8:12. Ang atong mabasa dinhi, og sa diha nga nanagpanoo na sila kang Filipe sa pagmantala sa maayong balita mahitungod sa ginarian na nagpabautismo sila mga lalaki ug mga babae. So dili nagpasabot nato nga ang angay bautismuhan
kadtong mga tao nga giwalihan una, ginatudluan sa pulong sa Ginoo. Kaya nga ito nabasa record, sa dihang mituo na sila sa pagwali ni Felipe sa mayang balita. Unsay reaksyon sa mga tao nga giwalihan Felipe? Ninghangyo sila nga magpabautismo sila. Ato nabasa na nagpabautismo sila mga lalaki o mga babae. O niya, karon nga nabata ko nung 3 months pa, Bible study, hiwalihi ko na. Makasabot ba na? Wag na kasabot. Nagtul ng gihagwa ni mo. Wag na kasabot. Munang kinahanglan nga ang Bible aton subayon. Maputahinon da na aning balang kasulatan, kayron tudlo antas kamatuoran. Ang kamaturan sa Biblia, imersyon ang bautismo o ang bautismohan mga taong gitudlo anas kamaturan. Kanya, ang desisyon, dili ay ginikanan, kundi personal yun, mismo ang usa ka tao, nakasabot siya o niya magpabautismo. O niya atong basahon, mga nakita nato niya si Enelia Sagaabayon. Good evening ninyo. Tay Libby, shout out sa akong mama nga naminaw siya sa Niwa karon. Niapon si Jeneth Gamayon Alano Socorin. Maayong gabi, Pastor. God bless. Napos Jeneth, okay, salamat sa pag-send of heart. No? Thank you kayo. O niya, ugma sa adlaw higala, wala ko dire kay magsugod na ang crusade, no? Ugmang adlaw kay magpe-permis dapit ugmang adlaw diha sa Mabole. Okay, sa di pa hingpit tapos na itong tulumanon ni ang ato nga team song. Tamayan ba, John? Mga igala, mag-ampo kita. Dalaygod ka na Diyos sa walay katapusan. Dagang salamat na nayagyag masabi mo sa kanila na ang mga puno ang hindi sa kalilasan. Magapanalangin